Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, ang Ginoo maayo o maluluyon. Tinuod gid siyang maayo o maluluyon kay dinhi sa atong unang pagbasa, gibutang man dinhi ni San Pablo nga kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, o kini nagpasabot nga ang tanang mga tao nakaambit sa iyang kamatayon. Ang kaayo sa Ginoo, mga igsoon, makita nato dinhi sa cross, kay nagpakamatay siya para gyud sa tanan. Tistingi ko no pangutana imong tupad na okay ra nimo patyon ka para sa imong silingan. Ana. Okay ra. Oh, maglisod magitag pakamatay para sa atong nasod. Labaw na gyud sa tanang katawhan. Mao na pasalamat ta nga ang Ginoo maayo gyud og maluluyon. Nya dinhi sa atong ebanghelyo, ang kaayo nga gipangita sa Ginoo nato kanang dili ta manumpa. Kung musaad ta, dili ta manumpa. Unsa man ang panumpa, kanang numdum katong bata pata nga musaad kita ta, more pa, patay pa ko, matay pa ko, ana. Di ko no ta mobuhat ana. Ug musaad ka, saad lang. Saad ka, inigingong oo, o kana. Saad ka, ingkan dili, dili. Ayaw na po yun, more pa, matay pa ko, ana, ayaw. Naamagin ng Ginoo, kanang Ginoo, naamagin ng Ginoo, di mo sugot anas Kristo. Unsa man day ng panumpa, kanabitang gamito nato ang mga gitawag nato pasangil ba, or basihanan, aron kunuhay ang atong gisaad, matuuhan gyud. Naa man gid na si Brad Titing, saksi man gid na nga di jud ko bakakon. Okay nana. Di pwede. Ingnon lang nimo nga, buhaton na nako. Pero ayun lang yun, naa man gid na si Padre Siano. Ana. Mao bitaw kaning atong mga usahay, kaning atong mga politisyan, mugamit gina sila ilang mga padrino o padrina, kanang mga dagkog ranggo ba magpa-endorse aron lang gyud tuuhan nga sila tininuod ang ilang pagdagad, magpa-endorse, o kinsa nang mga murag sikat-sikat mao'y mo endorse nila. Mga igsoon, ang kinabuhi di ay nga tinud-anay sama sa mahal nga Birhen Maria, dili na kinahanglan nga daygon tas mga tao. Dili na kinahanglan nga inigsulti pa lang nato tuuhan ta. Ang gikinahanglan sa Ginoo, unsay atong gisulti, atong tumanon. Sa pinaka kana gyong gitawag og sinsiro og matinud-anon nga pagbuhat. Pareaning akong pagkapari, ako man jong gikomit nga anhi jud ko dinhi moalagad. Di gikan atong August 6, 2019 hangtod karon, sige jud kog alagad. Nya unsa may timailhan, siging baligyag slot. Ana. Nya kamusad, sige sang palit. Nasa uban wa mo palit. Di. Mo na sa sige na tong palit, ako sige sa kog baligya. Ang tanan natong nadawat nga mga donations ato sang gialagad sa atong katilingban o bisan pa outside sa atong parokya. O kung sa may nahitabo na kinakita gyud nga ang akong pagkumit nga moalaga dinhi ug ang inyong pagkuyog nako, isip kita mga parishioners o ako parish priest ninyo, nakahimo gitag nindot-nindot nga kalambuan dinhi sa atong parokya. Tungod kay ato mang gibuhat ang atong gisaad. Dili lang kutob lang sa sulti. Nga ang Ginoo sad mubukbo sad na nato sa mga grasya tungod kay ato mang gituman. Moro sana kamo mga asawa, di na kinahanglang daygon pa mo sa inyong bana or mga bana daygon pa mo sa inyong asawa.
sige lang yung buhat unsay gisaad nimo sa imong asawa or sa imong bana. Sige lang yung nagbuhat. Hangtod yun, moabot yung panahon nga ipakita sa Ginoo nga pinaagi nimo namugna ang mga nindot nga butang. Og anha na makaingon ang Ginoo ang mga tao, ang Ginoo no maayo gyud og maluluyon. Kay kun kani palas padersyano mo gisaligan, unsa man tay mabuhat ana niya. Kun kini palang ni ang asawaha mo isaligan, di gid na maingon ana ilang pamilya. O kinilang banaha mo gisaligan, di gid na main ana ilang pamilya. Naayog yung Ginoo kay kana sagod sila bisan tinuod og naay mga kahuyangan, sige gyud sunod sa Ginoo, sige gyud ampo. Nya kana taong asawa maghilak ra gid tawo na, usahay sad kanang banaha, maghilak na. Ang inana ba? Ang Ginoo na mo palampos ug ang Ginoo na maoy daygon. Ang Ginoo na may maayo dili kita.